patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Human ang pagsaulog sa Pasko. Sugato na sab nato ang bagong tuig. Say maayong buntag. Mayong buntag sa jail, tama ka jail. 4 days to go na lang, 2021 na. Ug kay uso na karon ang hashtag Law of Attraction sa social media. Atong paninguha nga unta, mahimong maayo na ang dagan sa atong panginabuhian sa sunod nga tuig. Ug matapos na ang pandemya aron mabalik na sa normal ang atong kinabuhi. Mga kapuso, karong Monday morning, atong kakuhaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka nahimong non-reader kaniadto. Busa nahimong repeater sab siya sa grade 1. Apan karon, usa na siya ka teacher. Unsa kaha ang gilusad nga advokasya ni Sir Jimwell Diva gikan Bayugan City, Agusan del Sur. Kana ang atong sayron unya taod-taod. Samtang sagad makita nato say kining ginalitsyon yung mga baboy, baka ug manok. Apan nakatilaw na ba mo mga kapuso og lechon rabbit? Yes, you heard it right. Lechon rabbit. Atong sayron ang pamaagi sa pag-atiman og mga kuneho o rabbit ug ang pagluto ni ini isip lechon rabbit. Kauban si KJ Falcon. Og sa Best Talk, makauban at siniresi si Kapusong Radson Flores. Ug atong ipadayon ang kasadya sa pagsaulog sa Christmas season ug ang atong pagsugat sa tuig 2021. Pinaagi sa isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Kauban si Aiza Fernandez nga taga Panabo City, Davao del Norte. Isang puso, ikaw at ako magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, magmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, magkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko, oh, isang puso, ngayong Pasko. Daghang king salamat sa super gahot nga pagkanta ni Aiza. Mga kapuso, aron madungog sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na, mga kapuso! Mga kapuso, nakatilaw na ba mo og lechon rabbit? Makaisip jud kano kung unsa kaha ang lasa niini. Ang karne sa rabbit mo ay gina-promote karon sa Department of Agriculture isip alternatibo sa karneng baboy. Human nakatala og kaso sa African swine fever ang pipila ka lugar sa nasod. Busa karong buntaga atong sayron ang pamaagi sa pag-atiman og rabbit, ingon man ang pagluto og lechon rabbit. Kauban si KJ Falcon. Sir KJ, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang yapon. Og may buntag po sa mga gel. Sir, kanus ba ka nagsugod sa pag-atiman og mga rabbit? Since 1995, nagagunit na ko og rabbit. And karon kay 2018, nagtapok-tapok ang mga rabbitero og nangandoy na magbuhat og cooperative og
Salamat sa Diyos, 2020 March, sa katong March, nagkuhan yun, officially, rabbit cooperative na yun may. First in Mindanao. Pila na ba ka mga koneho or rabbit ang imong ginaatiman sa inyong backyard farm karon? Sa ako dati, katong wala pa'y pandemic, sobra 100 ni sila breeder. Babae lang. Tapos nag-pandemic man, murag lisod ang panginabuhi, akong ipamaligya. Tapos karon ibalik na pag padaghan. Sir, unsa ba ang pamaagi sa pag-identify sa breed sa rabbit? O kita diri sa Pilipinas, natay mataw na local New Zealand. Kay wala naman takabalo na nagka-mix-mix na sila. Pagdala diri sa atong World War II. Karon nagapalit ta sa gawas og pure kay para ato silang i-upgrade para mobalik sila sa dagko nila na lawas na mas bugat o mas dagko atong karne na makuan sa publiko, mabaligya. Sir, unsa ba ang mga pamaagi sa pag-atiman og mga rabbit ug unsa ba ang mga ginapakaon sa ila ug unsa pud ang mga gikinahanglan sa ilang environment sama sa mga cage ug uban pa? Ang rabbit yun mismo, siya ang pinaka low maintenance. Second siya sa kanding. Kaya ang rabbit, kung wala kay kwarta, sagbot lang, mabuhi na siya. Tapos ginatagaan na to siya rabbit pellets para more on na siya nutrient makuha niya. Dako siya. Dali lang siya, one rabbit, one cage yun ang iyang ano. Pero kung sa gagmay pa, mga 2 months below, mas wapo pa daganon sa nimo. Mga grand free kwansa sila. Sir, pila ba ka bulan niyo ma-consider nga mature na ang rabbit ug pwede na nga makarne? Pag mutungtong siya 2.3 to 2.5, ihaw na siya mismo. Kay dili ka magasto og pakaon, kay muhulat lang kag order, mag-ihaw ka. Imo lang siyang ihawon pa 2 kilos, tapos i-frozen mo siya. Kaya pag abot sa 6 hantod 6 months iyang kwan, tagal, pwede pa siya. Sir, unsa ba ang mga nutritional content sa pagkaon o karne sa rabbit? Ang rabbit sa gel, kuan siya kaning high in protein. Mas o kuan siya, dili siya good siya sa mga high blood, mga cancer patient. Maayo siya kaysa uban karne na ginalikayan. Sir, nagsugod na sa gina-produce ninyo karon ang lechon rabbit. Unsa ba ang pamaagi, sir, sa paglechon niini? Ug pareho ba o sama ba ang pamaagi sa lechon manok ug lechon baboy nga atong makita? Ang iyang pagluto, same lang yapon, nalantay lahi-lahi na timplada. Basta pareha ra siya. Dali ra siya lutoon. Sir, unsa ba kadugay ang pagluto sa lechon rabbit ug kamusta sab, sir, ang lasa niini? About sa pagluto sa rabbit gel, kuan siya. Dapat 35 to 40 minutes lang yun. Kaya para ang juicy niya naalang yapon. Kaya kung pasubraan mo 1 hour, uga na kay na siya. Sir, kung ibaligya, mga pila pud kaha ang presyo sa lechon rabbit? Ang price jud sa rabbit, sa karne pa siya, ano na siya dress, 450 per kilo. So kung ibaligya na mo siya og buo na lechon na siya around 900 to 1,000 each. Mga 1.1 or 1.3 kilos na siya. Luto. O karong buntaga mga kapuso, lutuan kita ni Sir KJ og lechon rabbit. Maing buntag sa inyo mga kapuso, og karon tudluan ta mo unsaon ang paglechon sa rabbit. Natay ingredients, natay tanglad, dahon sa sibuyas, carrots, atsal, sibuyas og ahos, og natay mga secret seasoning. Og ato na kaning sugdan. Sunod ang atsal. Atsal lang siya. Pumbay. Butang na sila para maghatag siya og aroma o lasa. Seasoning. Tapos ato ni siyang tahion sa
O karon mga kapuso, nahuman na ta sa atong kuan, ato na siyang lutoon, ato ang lechon rabbit. Ug karon mga kapuso, luto na tong rabbit, mga na ta. Well, unta no, puhon-puhon makatilaw pud ta kung unsa ka ang lasa ni anang lechon rabbit. Daghan kayong salamat Sir KJ sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping permi sir. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Welcome back mga kapuso, dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Og best talk time na, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! Good morning mga kapuso ug welcome to Bistalk. Karong buntaga makauban usab nato si kapuso artist Radson Flores. Maing buntag Radson and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. How are you and how are you holding up? Maayong buntag din sa'yo and sa mga kapusong nasa Mindanao. Okay naman. Actually, medyo grateful ako na hindi kami, yung house ko hindi na-affect ng bagyo or like minor lang. I hope safe kayo dyan. Yes, we're good. We're good naman. Thank goodness. And of course, I think the last time that we had you on the show, pinag-usapan natin yung career mo, Radson, and of course, your starstruck journey. Ngayon naman, let's talk about your childhood. Ano ba yung mga nagpapasaya sa iyo back then? Naalala ko nung, elementary ako. Nagsasalba lang talaga sa pastime ko, Dota eh. Oh. Actually, hanggang ngayon, yun pa rin nilalaro, hindi lang nagbago. Biruin mo, aabutin ako ng gabing-gabi na, tapos lalakan na ako ng airpods ko ng pintuan para hindi na ako makapasok ng bahay kasi syempre papagalitan na ako. Yung Dota lang ako ng Dota. Yun yung childhood ko. Umabot ng ilang oras ba yan when you play Dota? Depende kung gaano matitipid ko sa baon, ganun. Pero kadalasan, umuutang pa ako sa computer shop dun eh. Umutang-utang pa ako, tapos yung pansingil ko, hinihingi ko na lang sa lola ko. So siguro abutin ako ng mga 9, mga 10. Dapat alas 6 na sa bahay na kami. I'm sure nag-worry ng mga parents mo, Radson, no? But ito, masaya kami dahil just recently nilaunch na ang bagong online show. Nakasama ka, of course, ng The Cray Crew. Kasama ang iba pang kapuso heartthrob. Siyempre, nandiyan si Kim, si Abdul, and of course, si Allen. How do you feel naman to be part of this new online show? Sobrang grateful ko. And at the same time, happy and comfortable ako na sila yung mga naka-partner ko, mga nakasama ko sa Cray Crew. Kasi unang-una, kabatch ko sila sa Starstruck eh. Tapos parang kapatid yung touring ko sa kanila eh. So, sobrang comfortable ko na yung workspace ko. Hindi ko kailangan i-fake yung personality ko, i-fake yung kung ano nararamdaman ko, ano sasabihin. Plus at the same time, magkaka-vibe kaming apat. Magkaka-vibe kami. Kung ano yung gustong gawin ng isa, gusto ko din gawin. Kung anong gustong gawin ko, gusto din nila gawin. So, masaya ako dun. Yun. Ano ba yung mga mapapanood pa namin sa Cray Crew? Sa Cray Crew, mag-expect kayo mga kapuso ng pranks. Actually, binabawas-bawas na namin pranks eh. Talaga, sobrang adventurous na pag-vlog. Sobrang madaming kalokohan, madaming bago, and syempre masaya yun. Masaya. Finally, Radson, of course, please invite everybody na abangan pa ang lahat ng mga episodes nyo, upcoming episodes sa Cray Crew. Ayun guys, abangan nyo tong bagong pakulo namin sa Yulol. Yung pangalan ng group namin, Cray Crew. Sobrang saya nito, madami kaming kalokohan, adventure, and pranks. Basta masaya yun. Sana ma-enjoy nyo yun. Looking forward to it. Thank you very much, Radson. Daghan kayong salamat for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you din.
And that was Kapusong Radson Flores. Chill lang mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, base sa ulahing survey nga gipahigayon sa tibuok kalibutan sa 79 ka mga nasod, ang Pilipinas ang anaa sa pinakaubos sa ranking sa aspeto sa reading comprehension. Usa ka butang nga makahatag gayud nato og kabalaka, labi pa nga importante kaayo kini dili lamang sa mga estudyante apan sa tanang individual nga makabalo mobasa ug mosabot. Og subay ni ana mga kapuso, sa Bayugan City adunay usa ka maestro nga kaduha na grade 1 kaniadto tungod dili siya kabalo mobasa. Apan karon, advokasya na niya ang pagtudlo sa mga bata sa pagbasa. Atong sayro ng istorya ni Sir Jimwell Diva. Sir Jimwell, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag, sir. May buntag sa tanan. Salamat sa pagpadayon dire sa inyo, ha. Sir, please share ang imong journey sa elementary. Kung nganong ikaduha ka na grade 1. Sa akong elementary yun, so aside from the reason nga lack of resources again, sa una, no, isa sa dako nga reason nga, no, kaduha ko na grade 1. Kay lisod jud kay sa ako ang part sa una ang magbasa. So, kana siya, na grade 1 ko sa Spitia, diri sa mong lugar, sa province namo. Then, after adto, may undang jud ko, kay lisod jud kay siya. Then, pagka second year, dito na ako na-transfer sa Davao del Norte. Dito naghinay-hinay po nga naka-conjugate ko, naka-adapt po ko sa pagbasa. But prior to that, naay someone, classmate na ako nga, every afternoon yun adto nga time, ginatudluan ko magbasa. So, nahimong body na ako to siya. Aside from mga teachers nga nagtudlo sa kuha, nagi a body na nagtudlo sa kuha. Karon sir nga nahimo na kang maestro. Unsa ba ang pagtulunan ang imuha ginahatag sa imong mga estudyante? I really taught my student nga ang learning dili lang yun perminting naa sa classroom. Nga ang learning dili lang perminting naa sa libro, sa four corners lang. Ang learning pwede siya ma-adapt anytime, anywhere. Nagi na sa inyo ang kuan. Like aside from that, ginatudloan ako akong mga regular students nga to teach other people ba. Kung nakay time try to advocate nga kung nakay time nga mahatag nga matabangan sila maski man lang sa pagbasa, alphabets, at least kana nga time dako na kay na mo tatak sa mga bata. Karon sir, gawa sa pagtudlo sulod sa eskwelahan, nahimo sab kuno nimo nga advokasya ang pagtudlo ug pagbasa ngadto sa mga bata. Pag na ako sa school, gitawag na ako ni siya tutorial bodies reading advocacy, like na ako tutor body. Like every week nagay ka nang meet up nila ana. So more on sa school, akong ginabuhat is to develop the cognitive domain nang about reading readiness nila. Pag sa gawas, ang ginatawag na ako na siyang read shirts, para niya akong gisuot karon. Read shirts na ang tawag, like reading, at the same time, maghatag may t-shirts. So, ang story sa title is, read mo ng service kay bali nga mo ihatag. At the same time, maghatag may mga white t-shirts kay. We believe man good na yung mga estudyante yun nga, wala, di maka-afford ng uniform. So, at least man lang, nasa sila yung white t-shirt nga suoton sa mag-eskwela sila. So sa gawa, sir, ang mahitabuan na it's a one-day activity. Twice a year ko nagakandak ana. Last kandak na ako was March this year. Kay supposedly October ko magkandak niya. Di man gyud possible karon kay tungod sa pandemic. So nangayo kog tabang ana sa mga mga estudyante nako. Nakoy regular students. Tapos ginadala na ako na sila sa community. Kini nga mga estudyante nako, mga regular students. Pagdala na ako sa komunidad, na namin naka-identify dito nga mga bata daan. It's a whole day activity, morning, more on reading din na siya. Babasa gid me, maghatag may mga prizes sa mga maka-perfect og score, nga na. Ang kagana lang ani sir kay sa una we started kami lang yun. Ako, mga bata og dito ako mga kaila, ana lang. Until such time na develop siya na nakakuha mi og mga partners. Una na mo nga partners ang Philippine National Police sa amo ang Bayugan City. So sila kibali ang nag-provide og lunch. At sige kay nakig-collaborate sila nga feeding program sila, kami ang reading. Then after adto, may sunod na pod, may follow na pod ang kanang City Health Office. Ang ilahan na pong gibuhat is sila na pod ang mag-provide og kanang medical mission. So nahimo siya nga dili lang gyud siya about reading na solely reading. So morning while nag-reading tanan,
napoy mo pila dito para sa medical mission. During the pandemic, kay gusto man lagi na ako ipadayon gid ang reading. So nagsuri-suri ko sa bawat balay, ako ug ako mga kauban. Nagsuri-suri ko sa mga balay-balay ug ako tong gipang-distribute jud ang mga libro isa-isa kay para na mabasa. Then para sa monitoring nako adto, nag-update ko sa Messenger, asa na sila nga page nga. Then gina-post na ako na siya sa amo ang Read Tshirts nga Facebook page. Lastly sir, imuhang mensahe ngadto sa mga ginikanan ug sa atong mga kapusong Mindanawan kalabot sa importansya sa pagbasa, labi na karong module o online ang klase. It's actually a tough one. We actually need your help mga parents. So ako lang gihangi po ang mga parents na kung nating mga free time tudloan nato ang atong mga bata sa pagbasa. In a way bonding na po nato ni sila para sa ilaha. Kay importante gyud kayo ang pagbasa. I am a living testimony nga tungod sa pagbasa naabot ko kung asa ko karon. I was promoted because of reading. So ako i-encourage sa mga kapuso natong mga ginikanan na please give importance of reading. Kay nadhiya ta na nag-start. Daghang kayong salamat Sir Jimwell sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, amping permiser og padayon sa imong maayong buhat. Salamat po kayo sir sa inyong opportunity nga gihatag sa ako and I'm very much thankful for giving me this kind of thing. And daghang salamat po kayo og amping pud kamong tanan. Sa tungod kay daghang lugar na ang apektado sa ASF, alternatibong karne, mao ang karne sa rabbit, nga usa na karon sa mga gina-promote, sanglit mayaman kini sa proteins. Samtang Jill, nahimong inspirasyon ni Teacher Jimwell Diva ang iyang kaagi kaniadto nga bisan nahimong repeater sa usa ka grade level, apan naning kamot nga ma-promote. Busa kini ang iyang advokasya aron matabangan ang mga bata, pinaagi sa tutorial bodies reading advocacy. Sayong mga kapuso, atong atangan ang mga fresh episodes nga good vibes ang dala sa online show nga The Cray Crew, kauban si kapusong Rodson Flores. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Leo Burnett nga curiosity about life in all of its aspects, I think, is still the secret of great creative people. Mga kapuso, magkita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Magkita-kita na sabta ugma puhon mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.